Bana ra tila sa kuha. Tumboy mangguro. Laki. Laki. Ako di mo labi mo tilap. Ay, nuko. Sakit. Tila pala ko bana. Oh my God. Kasi gila. Magdugay man ang chick sa mua. Ang lalaki jumudal lang. So sa mga lods na diri sa Turil, mungota na ta sa to mga lodi diri karon kinsa ang pinakalami mo tilap, ang tumboy o ang lalaki. Let's go. Nakabulastugan, hindi malilimutan ang asarang na merong pikunan, lalo na rin nung unang niligawan, unang kabiguan, at dyan nagsiseryoso ang usapan at pagdadamayan. Jenna, turil rapon. Kinsa ang pinakalami mo tilap, tumboy o lalaki? Lalaki. Pindot ang lalaki mong tila. O ba ni kagatry kagitila kag tumboy? Looy. Yeah, words. Ngayon dili makagnag tumboy. Sakit. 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 Balag way tumboy. Naman po naman po gamot ang lalaki. Ano sakitan magas tumboy? Way nguko. Sakit. Sakit. Unsa man mo tila ang lalaki para simok? Oh my God. Monster kill. Carlo, Rasay. Carlo sa adlaw sa gabi. Carlo, more than 10. More than 10 isaw sa kagabi. Oo. Kailangan ba ang kwarta sa relasyon para sa inyo ha? Kanang kami manggoy ang mobayad sa lalaki, good. Pag need po na mo og kwarta para makabayad sa lalaki. Pili budget mo sa lalaki kung hatag ka? Mga 500 karon or 1,000. Basihan ba ang naong o ang performance o ang dako? Performance jud og kanang dako. Kinsa ang mas lami mo tilap, tumboy o lalaki? Syempre kami mga bayot nga lalaki, mga bayot jud. Kisay lami mo tilap, tumboy o ang lalaki? Ang lalaki. Ang tumboy day. Doon sa kabalo. Kanang bukahon jud imong babaiya kanang. Sak jud. Lami ang lalaki jud mo dala. Ikaw, mutila, unsa man ka mutila? Kumuni mutilaan. Sira. Gerald Turil, 42. Kinsa ang pinakalami mo tilap, tumboy o lalaki? Ako di mo labi mo tilap. Ay, nakatilaw. Di ba mubiya? Usa ba ni sa hinungdan nga gipangbiyaan sa mga babae ang mga lalaki kay dito sila sa tumboy? Depende po na sa babae. Usa day may gugma ang tumboy? Tudo. Kung ikaw may gugma, unsa man ka may gugma? Simple lang. Ihatag ng tanan. Kung ikaw mutila, Una yung ka sa ubos. Pwede po sa ibabaw. Ituyok-tuyok. Mega kill. Albert, taga Dalyaw. Kisay lami mo tilap, tumboy o lalaki? Magtumboy, mangguro kay kasagaran nun, guwapa may actress ang tumboy. Robot pasabot, gibiyaan na ang mga lalaki tungod kay sa tumboy na lang sila. Oo, mag-ana jud. Ikaw, di ka kabalong tilap. Wa jud lagi. Paak mo niya ako, di mo tilap ko, paak mo niya ako dito. So, minsahin mo sa mga lalaki nga di ka balong tilap. Pag-practice na mo kay lisod na kayo. Mabiyaan ta, di ka kabalo. Annalyn, taga Turel. Minya. Pili anak. Doha. Lalay kamahan. Uy, isa ra, uy, grabe. Mutala ko si Magkinsay pinakalami mo tila ang tumboy o ang lalaki. Lalaki, uy. Wa pa na ka na tilag tumboy. Wala pa. Wa pa ka na tilag tumboy. Wala pa, uy. Wala pa ko na tinagtomboy. Lalaki ra nagsigtila. Bana ra nagtila sa kuha. O sa mo tila imong bana. Head to pot. Oh, bisa ko himasa. Tila pa na niya. Okay, usa ka taas ang dila sa imong lalaki. 5 inches. Taasas na. Grabe, tila. Kung ikaw ang bana o ikaw ni. Oh my God. Oh my God. Killing spree. Oscar Dimas, taga Tin River, 49. Pili asawa. Isa ra ka buhok. Pili kabit. Wala eh. Kisay lami mo tilap, lalaki o tumboy? Laki. Kay pure mo lalaki. Tapos tumboy. Ikaw, unsa man ka mo tilap? Dayan, taga Lutaw. Pila ka bug bana? Isa ra, uy. Nasakpan na mo imong bana? Hapit na. Kung masakpan ni imong bana, unsa ni mo? Alila ko pot lagutin. Luoy, mampod. Kinsa ang lami mo tilap, tumboy o ang lalaki? Ang lalaki. Oh, katilog tumboy. Nganong kingon man kang lami mo tilap ang lalaki? Namutila pala ko bana. Unsa mo tilap imong bana? Nga asa siya magsugod og tilap? Sa ibabaw. Paubos. Kisay lami mo tilap, lalaki o tumboy? Aw, syempre tumboy. Magdugay man ang chick sa mua. Mao na ba ni hinungdan nga gipangbiyaan ang mga lalaki kay padung sila sa tumboy? Murag ana yun paingon. Ikaw unsa man kami gugma sa usa ka babae? Palanggaon man ko. Unsa may angay buhaton para dili biyaan? Aw,
Tinapan. Asa ka magsugod? Butil. Antod. Sa ulo. Kinsa na pagtila? Oh my God. Kinsa pinakalami mo tilap, tumboy o lalaki? Ang lalaki, ana daw ang tana. Ano sa last na katilap? Nayagi adlaw, okay raman siya, basta Kung sa orasa pwede mo tilap? magabi na mo, maklaro mo dagayag. Kung ikaw mo tilap, kung sa ka mo tilap? Marlin, tagarasay, kwinta. Kinsa ang pinakalami mo tila, tumboy o lalaki? Lalaki no sa diay. Basta nagtaas kay dila. Katong batanon pa ka, wapa ka na tilag tumboy? Dili ko. Asa magsugod og tila? Sa si Irsa Panador. Antod. Padong sa kuha. Umuwi ka na baby, di na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa at sa gabi. Ako si Papa Rocky sa Facebook page ng Uploady. So, kamo dia, kinsa magid ang pinakalami mo tilap? Ang tumboy o ang lalaki? Pwede nyo itag sa tong video, pwede mo comment, mo react diha kung kinsa gid ang pinakalami mo tilap, tumboy o ang lalaki. Salamat. Shout out Ramariscan. Pamalit lang mo gulay diri sa Rasay, tapat lang sa Jeepway's Grill. Laman. Ang pumakawi sa mga luha at naglalagay ng ngiti. Shout out po sa mga namalingke karon Nila dere sa Toril o sa Mate, Janjan, Eliseo Masumpad. Shout out Gerald po from Rasay, Turil. Diri sa Jeepway's Grill, dai barbecue, then dai mga carnes da doang restaurant diri sa Jeepway's Grill sa Pikas na apod. Shoutout ko sa taga-Dalio dia, si Joey Albert o si Gino. Naman sana. Shoutout ako mga silinganan, mga maritas! Shoutout ako si Gemma, hi! Kumusta na mo dira, Casey? Oscar Dimas, taga Twin River. Tagay ko kaila dere. Shoutout ako sa Tagarasay, Tagalutaw! Ay, shout out ko sa akong mga kaparintihan sa Daliao, sa Lisada, o sa akong uyab. Hi. Shoutout ako kuya, si Leamar Garcia. Sa tanan mga tuwan, mga taekwondo dira sa Warang. Yo! Palit na po sa akong gulay, Belsimo na Marlin sa Rasay. Barato ra, may pakapin, damas, ang wapak bit. Bali ng hurang-hali, tadal na aso, Santo Tabayo, natatawa ako. Tadal na aso, Santo Tabayo, natatawa ako. Sa'yo, sa'yo, nangangaral sa kalye ang isang lalaki, hiningan ng pera ng batang pulubi. Pasensya na para daw sa templo, pagkain lang po sabi ng pastor, talagang di na pwede. Lumipat ng pwesto ang lalaki, parang naso, Santo Kabayo, natatawa ako. Parang naso, Santong Kabayo, natatawa ako. Sa'yo.